Mayong buntag sa tanan. Ningkurog ko. Salamat kay sa Ginoo no kay gitagaan ko niya o higayon nga motindog no diri sa inyo ha. Since nag-start ang Cebuano, this is my first. So, nalipay kay ko kay nakita ta diri sa sulod sa simbahan karong adlaw. Nakulbaan pod ko kay first time pod nako magdaladala aning gitawag nilang laptop. Salamat kay sa Ginoo no kay gihatag sa organization nato ang isa ka bulan nga sermon and di ko naglisod unsaon paghimo sa isulti sa inyo ha karon. So gikan ni sa ilaha, salamat kay sa Ginoo sa ato ang organization. And karon nga buntag, ang atoang karon nga bulan, ang ato ang tema mao ang mission. So kabalo naman taon sa ang mission no. Basta magisgutag ka na gani mga bata na sila ang mission nako karon. So kabalo taon sa ang mission. So missions. Missionhon nga buluhaton sa Ginoo. Di pa jud ko kabalo aning mo pitik-pitik diri. Lisod kaayo. Gis-try na mo gahapon og print ni siya. Putlon man niya. Kay murag naka-poster ang style. So dili siya pwede kay dako pog kayo kog dalhon diri, murag diri siguro og didto kung i-print nako no. Niining mga bulana, niining mga Domingo nga sumusunod mga sugod karon, upat ka Domingo pagahisgutan gayud nato ang mission. So, ang ato ang organization mo kana siya ang pinaka DNA niya, ang mission. So, mo nang daghan ka itag mga missionaries nga ipadala dito sa laing nasod para mag-share sa iya sa pulong sa Ginoo. So, sa mga nangaging mga Domingo, nahisgutan usab ang ato ang nag-celebrate kita og Kamakop Month. So dito sa series, nakabalota nga ang ato ang distinctive is kanang naa sa itong mga kilid. Jesus is our Savior, Sanctifier, Healer, and Coming King. So Bisaya man po na ang gipagka, pero bisan pag di naton ay Bisaya ang Savior, kabalo gid taon sana. Kay mayon ra man gani ta nga Savior karon nako. Oh. So mao na siya. So pipila ka mga simana pod na siya nga ginahisgutan nato diri sa simbahan. Karong mga pipila ka mga bulan naka-focus ang ato ang lesson diha sa Colossus. So mag-start siya sa Colossians chapter 1. Hangtod mahuman ang libro sa sunulat ni San Pablo sa taga Colossus. So murag naglisod jud ko sa ako ang kinabuhi diri. Wait lang ha. Okay, diri di ko dapat mo pindot. Kay maglaktod-laktod man siya. So ang simbahan sa Colossus, dili diretso nga resulta sa misyonhon nga biyahe ni Pablo. Panusas ka resulta sa maayong pagmentor o pagdisipulo kang Epapras nga usa ka nitibo sa Colossus. Wala makabisita si Pablo sa personal dito sa simbahan sa Colossus. Apan nasayod lamang siya kanila pinaagi sa iyang nadunggan gikan sa uban. Ang mga taga Colossus usa ka maayong panig-ingnan kung unsa ang nahitabo sa dihang madisipulo kita sa ubang mga tao diha sa mission. Og sa dihang ang atong mga disipulo og sa dihang ang atong mga disipulo samak ni Epapras magdisipulo
sa uban og mutubag ngadto sa tawag sa buluhatong missions. Ang libro alang sa mga taga-Kolosas maoy usa ka kusog nga tawag alang kanato aron sa paghatag importansya sa paglakaw og pagkasupisyente sa atong Ginoong Hesukristo. So gidlantaw-lantaw na ako unsa gid ang Bisaya sa sufisyente no. Kay di man gina siya si Bisaya, igo. So og Tagalog pod sapat. So murag mas masabta nato kung Tagalog kasi diri sa Zamboanga, sa Bacano, tapos dito man ta sa Tagalog no, kasagaran. Ang mga bata Tagalog sa Bacano. So sapat, enough sa uban nga term. So ang upat ka maayong balita nga mao ang pinakasentro sa atong denomination, nagsimbolo sa atong logo ug ang mensahe nga atong ginasangyaw nagahatag og tumong sa pagkasupisyente ni Kristo nga atong manluluwas, mananambal, manlalaban og ang atong umaabot nga hari. Siya mao ang kompleto og supisyente nga tubag sa mga problema, mga kasamo sa pagtuman sa katapusang mando ni Hesus ang iyang gihatag ngadto sa iyang mga disipulo ug mga sumusunod diha sa Matthew chapter 28. Ang pagtuman sa mando diha sa Matthew chapter 28 kinahanglan aduna kitay personal nga kasinatian uban kang Hesus. Samtang mahitabo kini adunay kabalhinan or kausaban sa ato ang term diri nga mahitabo sa sulod nato nga makita diha sa gawas og kinahanglan nga atong ihalad ang atong tanan ngadto ang tanan ang tibuok natong kinabuhi ngadto sa Dios. Mao kini ang makahatag og dakong epekto sa pagsunod sa mga nasod. So sa di pa ta mo padayon magampo sa ta. Ginoo, salamat kaayo niing takna sa kabuntagon sa imong gihatag sa amoa. Salamat kaayo Lord kay imong gidala diri aron mamati na usab sa imuhang pulong. Abrihi ang among hunahuna, ang among kasing-kasing aron masabtan namo Ginoo ang imuhang pulong. Ug hatagi usab Lord sa doble nga anointing ang imong alagad Ginoo. Tungod kay kung wala ikaw Lord, wala gayud kami mahimo. Ula usab ikasulti ang imuhang ulipon Ginoo kung dili ikaw ang magasulti. Thank you so much Lord. Among gi-rebuke ang tanan ng mga disturbances sa amo ang presensya in Jesus name. Amen. Okay, so abrihan nato ang atong Biblia diha sa Kolosas kung naamoy Biblia. Kolosas chapter 1 verses 1 to 8. Pero kay naaraman kitay dako kayong screen, so okay ra gid kayo walay Bible no. So ato na siyang tabangan og basa, tabangi kunyog basa. Sige. Sa first kana nga slide, diri dapit ang mubasa tapos kusga ninyo para makadungog ko. Start. Okay, mana. Salamat kaayo. So mo kadto siya ang sulat ni San Pablo didto sa mga taga-Kolosas sa chapter 1 verses 1 to 8. Gikan niining mga bersikulo atong makita og atong masabtan ang gahom sa Oh my. Sorry lang. Sayon man duod kaayo di ay no, pero lisod man di ay kaayo diri sa unahan.
Nasanay mo man gud nasanay aning pitik-pitik. Okay, ato usab nga gikan ining maong mga bersikulo atong masabtan ang gahom sa maayong balita. Ang missions ug ang atong bahin diha sa pagpamunga ug pagtubo diha sa pagtuo. O makatuon kita og pipila ka mga leksyon. So adunay pipila ka mga leksyon nga ato ang mabalaan karong kabuntagon. Una, ang Dios nagabuhat ug nagalihok sa tibuok kalibutan, sumala sa iyang langitnon og nga katuyuan og pagbuot og nagaimbitar siya kanato sa pag-apil niini. So mo na siya ang unang leksyon nga ato ang mahibalaan gikan niining mga bersikulo. So wala diri, diri day. Wala ko, sige. So, sa versikulo 6, ingon siya diri, kining maayong balita, magapadayon pagkaylap sa tibuok kalibutan, og daghan ang makadawat sa bag-ong kinabuhi, nga sama usab sa inyong nadawat, dihang nasabtan ninyo ang kamatuuran mahitungod sa grasya sa Dios. Ang buluhatong missions, mao ang plano, katuyuan o kabubuton sa Dios. Mahitabo kini sa atong pagpakiglabot o bisan kung dili magpakiglabot, bisan og dili ta mag-apil-apil ani. So ang mission, ang mission, mupadayon gid siya og kaylap sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa ato ang pagpakiglabot, pag-apil-apil ani, ug bisan di ta mag-apil-apil, mupadayon gid ni siya og lambo. Mupadayon ni siya kaylap sa tibuok kalibutan. Ang buluhatong missions paspas nga nagatubo og nagakaylap sa tibuok kalibutan. Ang Dios kanunay nga nagalihok sa bisan diing dapit aron pagtuman sa iyang katuyuan. Ingon so ang Dios nagalihok sa bisan diing dapit aron sa pagtuman sa iyang katuyuan. Ang Dios nagalihok sa tibuok kalibutan aron pagtuman sa iyahang misyon. Ingon sa Habakuk chapter 2 verse 14, kay ang kalibutan na puno sa kahibalo sa himaya sa Ginoo, ingon nga ang tubig nagtakob sa kadagatan. So wa ko kasabot aning nagtakob kay naay mga Bisaya ba. So giibot-tanon lang po nako ang script nga English kay cover. So nagtakob no. Nagtaklob siya, murag nagtaklob lahi man gud sa ilaha, lahi po ang ato So basta masabtan ra gina siya. So, wala gay ko kasabot pero nakasabot mo. So mo ka na siya ang gahom sa pulong sa Ginoo. Dinhi sa bersikulo 6 nagasulti si Pablo nga ang Dios wala lamang nagalihok diha sa simbahan sa Colosas. Nagalihok siya sa bisan diing dapit. Si Pablo nag-ingon nga ang maayong balita nagatubo og nagapamunga sa tibuok kalibutan. Kung ang maayong balita masangyaw, may gahom kini sa pagluwas o pagbalhin or pag-usab sa kinabuhi nga magdala kini og bunga. Kaniadto, naay isa ka tawo nga gisugo sa Ginoo. Sangyaw sa pulong niya. So, kaning tawhana, nituman rapod siya, ning lakaw rapod, kadungog niya, ning lakaw rapod siya. So, ang kaningalan sa tao si Jonas ako ang gihimong sample diri. So, ning pag-ingon sa Ginoo nga, Jonas, adto ka sa Nineveh, isangyaw ang pulong sa Ginoo dito. Ang gihimo ni Jonas, nisakay siya og laing barko man dahil lang gisakyan no, sa una. So, instead nga, padulong siya sa Nineveh, niadto siya sa Tarshish. So ning sibat siya.
Hamtang nagalawig sila na sila sa kadagatan, gipadalhan sila unos sa Ginoo. So ang istorya himo na natong short kay isa ray ka lain akong kuhaon ani unya. Nagkalisod na sila, nanawag na sila Ginoo, and then ingon na lang si Jonas, ako mo hinungdan aning tanan, so ilabay na lang ko niyo sa dagat. So gilabay siya sa dagat, wala lang po siya ni ambak no, nagpalabay gid siya. So paglabay sa iyaha sa dagat, nagpadala ang Ginoo og dako kayong isda, tapos maoy gisulod siya sa isda sa iyang tiyan. Dayon gidala ra pod siya sa isda dito sa Ninive. So pag-abot na dito sa Ninive, gisugo na po siya sa Ginoo. Unas, adto ba dito sa city kay isang yaw ang pulong sa Ginoo. So di man gini siya gustong moadto no. Kay nisibat gud gani siya. So wala gini siya ka ready ug unsay iyang script. Di pareha karon nga na script no. So wala na siya ka ready. So dito ning adto na siya sa second time ning adto na gid siya. Naglakaw na pud siya padulong dito sa city ug naabot siya dito, ning sangyaw siya sa pulong sa Ginoo. Isa ra gid ka lain pod ang iyahang gisang gisulti. Ang ingyang kay wa man siya nag-ready og script ato no, basta giingon lagi sa ang gisulti lagi sa Ginoo nga ing na sila nga 40 na lang ka adlaw laglago na ang nasod sa Ninive. Mura pud yung gisulti. Siguro sa kalagot niya nga gipadala siya to suko ako lang giutang emotion no. Suko ko siguro ka ito siya. So dingon siya nga 40 na lang kaadlaw, laglago na sa Dios ang Ninive. Pagkadungog sa mga tao, naghinulsol sila, gikan sa hari, hangtod sa pinakababa, naghinulsol sila sa ilang mga sala. Ug naluwas silang tanan. Inana kagamhanan ang pulong sa Ginoo. Once nga isulti lang na nimo, aduna ginasay ang Ginoo na ay pamaagi, paunsa nga masabtan sa mga tao ang iyang pulong. Diri sa ato ang simbahan, sa una, nagsugod ra gyud nakoy mga nahinumduman nga nagsugod sa first sa bato, isa lang ka fellowship. Ning agree ang grupo nga mag-fellowship sa simbahan. So, fellowship rato ang tuyo ato once a month. Manimba, sabay-sabay ang grupo. Until, kay once a month man no, once a month na sila mo ani, so, nasugdan to siya. So, ang Ginoo, naglihok jud pod sa ilaha. So, from once a month, na rin ang utana, di ba pwede nga kada Domingo miyan ha? Pwede jud kaayo. So, from one Sunday, nahimong na kada Domingo, hangtod nga nahimo ng tibuok pamilya. Naa sa isi-isi. That is, mo ka na siya ang pagkagamanan sa Ginoo. Malay mo, through this family, pareha sa Ninive nga mahimong tibuok community. Ang madala. Wala biya ko nag-ready og tissue. Okay, so from one Sunday, nahimo ng kada Domingo, hangtod nga nahimong tibuok pamilya, hangtod nga nahimo ng tibuok banay, hangtod nga mapareha din na sila sa Ninive. Tibuok community. Muadto pa gyud sila ing community. Matakdan ang ubang community para sa buluhaton sa Ginoo. Nga mahimong mga anak sa Ginoo. Naay pangutana, unsaon man nato pagtabang ang buluhaton sa misyon sa Kamakop? Okay, so unsaon daw? Mo apil ra gid ta no. Apil ra gid ta. Ay naguna-unaan ang ubang nga mga problema basta kay mo apil ra gid ta.
Ikaduha, ang atong pag-apil o partisipasyon sa missions resulta kini sa atong lawom o personal nga paglakaw uban sa Dios. Ang atong pagkaila kang Hesus sa lawom nga paagi ug ang pagsinati sa kaayo sa Dios ug ang iyang pagkamatinumanon sa atong kinabuhi maoy gigikanan og nakapadasig sa atong kabutang nga wala kitay personal nga kahibalo o kasinatian o wala nato mabhibalo o wala nato masinati. Sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 4 hangtod sa 6a nagaingon, kay nabalitaan namo nga lig-on ang inyong pagtuo kang Kristo Jesus. Ug dako ang inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios. Ingon kamo niini tungod kay nagapaabot man kamo sa inyong ginalauman nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kining maayong ginalauman nagadunggan na ninyo kaniadto sa dihang gisangyaw ninyo ang kamatuoran nga mao ang mission, ang maayong balita. Ang maayong balita. Kining maayong balita nagapadayon pagkaylap sa tibuok kalibutan. Sa bersikulo 29 nagaingon usab, nagahago gayud ako aron mahimo ko kini ug ang gahom ni Kristo mao ang nagpalig-on kanako. Niining maong mga pasahe si Pablo klaro kaayo nga nagpakita or nagadayig sa pagtuo, gugma ug paglaom nga nagapalambo sa kasing-kasing ug kinabuhi sa mga Kristohanon sa Colosas. Ang ilang pagtuo kang Hesus ug gugma alang sa mga tao sa Dios nakagamot uban sa tinuod nga mensahe sa maayong balita nga miabot ngadto kanila. Adunay koneksyon ang atong kasinatian sa gahom sa Dios sa pagbalhin sa atong kinabuhi o sa atong tinguha sa pagpaambit niini ngadto sa mga nangawala. Aduna kitay kalabutan sa atong kaugalingon nga pagtuo diha sa pagtuo o sa atong gugma alang sa tanang katawan sa Dios. So, kung nakasabot na jud ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo, imposible gyud nga dili ka mosulti. Imposible pod nga dili nimo ipaambit ngadto sa uban ang imong nadawat. Kana bitawng naatay blessing nga madawat di mo yung nita nga, uy, nakadawat kog blessing. Na ako'y nadawat karon nga grasya gikan sa kuan. Gipadalan kog gift. Inana ang ato ang uban natong ang atong reaction. So kung nakasabot ta nasabta na gid nato ang pulong sa Ginoo ning gamot na diha sa ato ang kinabuhi, mo share jud ka, mo istorya jud ka sa ilaha, mo istorya jud ka. So mo na niingon si San Pablo sa Colosas 1 hangtod sa 29, nagahago ako aron mahimo ko kini ug ang gahom ni Kristo mao ang nagpalig-on kanako. Okay. Kay mao man na siya ang resulta sa lalom na nato nga kaning ato ang pagsulti sa pag-participate, pag-appeal sa mission, mo na siya ang resulta sa ato ang lalom or personal, sa lalom o personal nga paglakaw uban sa Dios. So kung nakadulot na gina siya maayo, maguol ka, maglantaw sa uban nga wala pa nakakita sa kamatuoran. Maluoy ka sa ilaha, asa sila padulong. Maluoy ka sa ilaha kung unsa ilang kinabuhi. Kun pananglit, mamatay sila.
So inana ang bation sa usa ka magtotoo ni Kristo nga nakalalom na, nakadulot nagmaay siyang kasing-kasing ang iyahang pagtuo. Diri sa ato ang simbahan, daghan kaita og mga missions. Doon natay jail ministry, doon natay mega nga ministry, doon natay Arcelius Ministry, naapatay lain-lain nga mga outreaches nga ginahimo sa mga individual nga mga tao. So dili na ta mamroblema, unsa ka ang akong himuon no? Ang ato ra yung himuon nga, moapil ta. Wala na gid na siya, kadaghan jud kaing pamaaging gihimo ang simbahan sa ACAC. Dili ta isa ka simbahan nga katong gitawag nga mupungko ra, mupaminaw lang, then muuli na, balik ta pagka Domingo. Then Merkules, kay mag-prayer meeting, mo man na siya ang kasanayan ng mga kasimbahanan. Pero diri sa ato adaghan. So dili ka mamroblema, asa ka dapita mo adto, asa ka dapita mo participate, asa kang unsang lugar, asang area ka, madaghan kag mapilian. Pwede pod ka, kung dili ka mag-join sa ilaha, pwede ko pod ka mo storya na sa simple lang nga paagi. Kung dili pa ka sulod sa grupo, pwede ra gid na nimo nga isulti ang imong nasinati diha sa Ginoo sa kinsa-kinsa ang imong hibalag or kita. Kato pong mga nakaila na sa imong nakita nimo nga ready na sila para di pug ka makuratan. Pangutana, ingon nga usa ka simbahan, unsaon nato sa pagpakita sa atong pagtuo pinaagi sa pagbuhat sa gugma? Aduna bay mga higayon diha sa komunidad nga ang atong simbahan kahatag o kalainan? Sa inyong hunahuna, ang ACAC ba nakahatag o kalainan? Aduna bay gihimo ang atong simbahan dito sa uban nga mga komunidad nga makita nato nga adunay changes ang mga tawo, kausaban ang mga tawo, aduna ba? Of course, kamo mismo nakakita o kamo mismo nakasinati sa maong kausaban. Di na ta mangutana sa no? Kay naay mga ebidensya. Sa Juan Kapitulo 1 John chapter 3 verse 16 to 18, ingon siya diha, ang gugma kinahanglan ipakita sa praktikal nga paagi o magsakripisyo sa kaugalingon. So, magsakripisyo sa kaugalingon. Paunsa man na isakripisyo? Si Jesus Christ nagsacrifice kay nagpakamatay siya dito sa Cross Calvario. So, mayon po ka, ako ba po, magpakamatay ko para isakripisyo na ako akong kaugalingon? Inato ba? Dili po siguro no. Kaya kung magpakamatay na tang tanan, wala na yung sangyas pulong si Ginoo. Dili po ingon ato nga pamaagi. Sa praktikal, sa ginagmay kaayo nga pamaagi, nga pwede nimo isakripisyo. Sample, sakripisyo nimo isang kakilong bugas para sa imong silingan na nagkinahanglan og pagkaon. Sakripisyo na to siya. Sakripisyo nimo ang imong kwarta kay para sa usa ka estudyante na ginahanglan og project. Sakripisyo gyapon to siya. Usa ka butang, gamay nga butang nga atong mahatag para sa buhaton sa Ginoo. Dako kay nagvalue sa Ginoo. So hagit nga personal. Pangita og piho nga paagi sa pagpakita sa gugma ngadto sa usa ka komunidad o simbahan, pangita og mga panginahanglan sa inyong matabang sa uban. Ang inyong matabang uban sa gugma ni Kristo. So gingon na nako na ganina. Sa kaning piho, ilantaw ginako ni unsa sa English script specific day siya. So, po ko kasabot sa piho. Kasabot pa mo sa piho. Po ko kasabot. Basta specific way nga mapakita nimo ang practical nga paagi
nga mapaambit nimo ang gugma sa Ginoo ngadto sa uban. Ikatulo, ang gahom og epekto nga mahatag sa usa ka tawo nga motubag ngadto sa tawag sa Dios og magtugyan sa iyang tibuok nga kaugalingon ngadto sa katuyuan og plano sa Dios. So ang gahom og epekto nga mahatag sa usa ka tawo nga motubag ngadto sa tawag sa Dios ug magtugyan sa iyang tibuok nga kaugalingon ngadto sa katuyuan ug plano sa Dios. Sa Colossus chapter 1 verses 7 to 8 ingon siya diha, gitudlo kini ni ipapras kaninyo pinangga namo siya ug sama usab siya kanamo nga alagad ni Kristo. Gipaanha namo siya diha isip puli kanamo sa kasaligan siya nga alagad. Siya mao ang nagsugilon kanamo mahitungod sa inyong pagkamahigugmaon tungod sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu Santo. Si Pablo nagahisgot sa usa ka tawo nga nanganlan og ipapras. So gigamit si ipapras sa Ginoo sa pagpaambit sa maayong balita ngadto sa taga Colosas. Ang iyang pagkamatinumanon og pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto kang Kristo nagresulta ngadto sa pagtanom og simbahan nga naglambo ngadto sa ilang espirituhanong pagtubo. So gikan kang ipapras nga gimentor ni Pablo, gimatuto ni Pablo ning tanom og simbahan nga ning tubo sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Adunay isa ka popular nga filosofiya nga nagaingon nga adunay gahom diha sa daghang mga tawo. Ang pagkabalhin mahitabo lamang pinaagi sa gahom sa mga tawo. Ang kalihukan nga gitawag og ako usab nagahatag og importansya niini. Apan lahi ang pagsaysay niini sa Biblia. Mugamit ang Dios og usa ka tawo aron madala ang pagkabalhin diha sa nasod o diha sa kalibutan. So katong giingon ganiha nga panulti ako usab. Grupo na siya nga moy naay usa ka grupo nga nagsalig sila ana nga kung daghan sila mahimo. Pero diri sa Biblia, ang Dios mo gamit lang og usa ka tawo nga maoy magsaysay magdala og kalainan sa tibuok komunidad. Sama kang ipapras. Tungod kang ipapras, nakatanom sila og simbahan. Mugamit ang Dios og usa ka tawo aron sa pagdala og pagkabalhin or kausaban sa kinabuhi sa kalibutan or sa kinabuhi sa isa ka nasod or sa tibuok kalibutan. Wala makinahanglan ang Dios og gahom sa mga tawo. Ang Dios wala nakinahanglan og usa ka nasod aron magtuman sa iyang katuyuan. Magpili siya og usa ka tawo nga andam nga muhimo sa iyang pagbuot nga may matinumanon nga kasing-kasing. Sa kungunahuna, kining kinahanglan atong ibalanse kini. Ang tawag sa Dios sa misyon dili lamang alang sa mga individual, alang usab kini sa simbahan. Ang awhag alang kanatong tanan. Kitang tanan. So ang Ginoo need niya isa ka tawo. Pero how much more kung kitang tanan? Ninumduman pa nako to sa una estudyante pa ko nga murag ang topic ato sa missions is each one should reach one. So kung ang isa kadausa nato mo disipulo ta or mo mentor tag isa lang katawo, pila ta karon diri? Naabot pa tag 50? O ibutan nato 30 ta ka buok diri. 30 ta ka buok. So kadausa nato mo dala og isa ka kalag sa Ginoo, isa lang pod
After 1 year, pila na ta? 60. So katong 60 mo dala na pod og laing 60. Pila na ta? Dili na ta masulod diri. Muna kinahanglan kung kitang tanan mo himo sa misyon, dili takas siya diri mo na kinahanglan mo transfer na ta didto. Maghimo tag mas dako pa nga simbahan kay kitang tanan nga naa karon diri maggoal man ta og musangya og isa lang. Ready ba ta ana? Ready ta dili? Isa lang jud. Ingnon lang nimo nga ako gigugma ko sa Ginoo. Gusto nako nga i-share sa imuha ang gugma sa Ginoo pod. Gusto nako nga masinati pod nimo ang gugma sa Ginoo nga akong nasinati gikan sa iyaha. Kaya? Dili man ka kinahanglan maghimog script. Kaya ang isangyaw lang nimo ganiya sa una natong punto, isangyaw lang man ang pulong sa Ginoo. Og ang Ginoo mulihok ra gid na siya. Ang ato lang nga istorya ta. Istorya lang ba? Istorya lang gud ni. Si Jonas ganin, istorya lang siya. Lagot pag ito siya kaayo. Di pag ito siya nalipay. Kung gusto gid mo makabalog sa kinabuhi ni Jonas, basahan niyo ang Jonas. Malingaw ka sa iyaha nga malagot pug ka. Ako malingaw ko idol na ko ni si Jonas. Kaya nga no, basta gani na isugo sa ako, hadlok jud ko ana. Kung naa gani i-request sa ako, hadlok ko kay basig mapareha kong Jonas ani. O padalaan og uno sa kinabuhi din og usa pa makamata nga ay naa gani day koy dapat himuon para sa Ginoo. Okay? So kitang tanan, so balanse. Hindi di lang ang Ginoo mo gamit sa isa ka tawo. Isa ka ba kita? Kada isa nato. Di kay siya nagyod kana lang pastor lang nga kay mura nag-eskwela sa Bible school. No, kitang tanan. Kada isa ka tawo gikinahanglan sa Ginoo. Sa imong pagpangalagad sa Ginoo, pila nakakatuig sa katong dugay-dugay na nangalagad sa Ginoo? Pila na ba kakatuig nga nangalagad o pila na pod ka mga tawo ang imong naistoryahan sa grasya sa Ginoo sa imong kinabuhi? Tingali sa mga baguhan pa sa pagpangalagad sa Ginoo, tingali makaingon ka nga di man ko kabaluan na unsaon man ako ana nga pag-ura man jud ko bisan gani pag-abri sa Bible maglisod pa ko. Unsaon man ako pag-apil ana, unsaon man ako pagpakinglabot ana sa bulhaton kanang misyon nga giingon. Ang Dios wala magkinahanglan sa atong talento o mga kapanguhaan. Siguro mainta nga ay pobre kay ko, wala jud koy mahimo ani. Dili jud ko makatabang ana kay og magisgot og kwarta, wala koy kwarta. Kung magisgot pug talent, wala po koy talent. Kung magisgot pud og ineskwelahan, wa pud ko ka eskwela. Gamay ra kog ineskwelahan. Wala man pud nang gamay nang ginahanglan ang Ginoo ni anang tanan. Ang gikinahanglan ra gid sa Ginoo ang atong pagtugyan sa atong kinabuhi didto sa iyaha. Of course, gamiton sa Ginoo ang talent nimo. Kung naa kay talent sa pagkanta, pareha sa mga nag-lead diri ganina, mura jud kumuhilak kaniya sa kanta nila. Unsa raman ko, hari ka kinsa raman ko, ana ba? So murag mahilak na ko diya sa sa baba. Kay dali manggod kay basta ikanta na gani bitaw na dali kay ko mutulo kung luha. Diya ra jud ko sa mga kanta ko pahilakon sa Ginoo. So, ana siya. Kung kana sila na sila talent sa pagkanta, di mo nang gigamit sila sa Ginoo dili sa unahan. Pag-lead sa ato, di man pud kitang tanan, alangan magkitang tanan problema si Pastor John kung kitang tanan manganta. Kay ngano dili unya ta nagkadimao sa kanta ay ingon man gud nga kuan niya dili dayta nagkadimao ba so magkutkut gid na wala na ra ba say buhok kutkuton yag maayang ulo saon man ni sila pagsipra. So dili tang tanan pwede magamit yang dapita no. Pero naay lain nga area. Di man pud ko kabalo mo istorya. Ay daghan gihapon kayong area. Diskubriha lang kung asa ka bagay. Kitang tanan do na pwedeng gamiton sa Ginoo. Si Epapras maoy usa ka panag-ingnan ingon nga usa ka tawo nga wala nato kaayo mabatii sa Biblia.
Gihisgutan lamang siya sa tulo ka higayon diha sa Biblia. Apan kining pipila ka mga bersikulo nagsulti kanato sa daghang mga tubag mahitungod kaniya. Colossus chapter 4 verse 12 nagaingon siya, nangumusta usab ang inyong katagilungsod nga si Epapras. Usab siya sa mga alagad ni Kristo Jesus. Kanunay siyang nagaampo og hugot alang kaninyo nga magpabilin kamong lig-on, hingpit og kumbinsido sa tanan nga mga kabubuton sa Dios. Gihatag ni Epapras ang iyang kinabuhi. Hinumdumi nga si Epapras gihatag ra gid niya ang kinabuhi. Ang iyang tanan ngadto kang Hesus ug ang Dios higamit kaniya sa pagtanom og simbahan. Kumusta mga igsuon? Aduna ba po'y unsa ang imuhang pangandoy sa kinabuhi? Gusto mo po ka nga magamit sa Ginoo sama kang Epapras? Kung dili man ta pwede nga makatanom og simbahan, pwede ra gid tag makashare sa usa. Bisag isa lang. No? Gusto ang Dios nga mogamit sa atoa. Si Jesus sufisyente alang sa atong kaluwasan. Ang ebanghelyo ni Jesus igo alang kanato nga kinahanglan atong isangyaw. Ang saad ni Jesus sufisyente alang kanato nga atong saligan. Ang gahom ni Jesus sufisyente og maglig-on, maghatag og kusog og mosustento kanato. Si Jesus sufisyente alang sa tanan natong gikinahanglan sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Atong itugyan ang atong tanan ngadto kang Hesus ug mosunod sa iyang pagmando samtang atong tumanon ang iyang misyon diha sa atong simbahan, sa atong komunidad ug sa atong nasod ug sa kalibutan. Ang atong himuon ang pag-ampo ni Apostol Pablo diha sa Colossus chapter 1 verses 9 to 12. Nag-ampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa simbahan. So diha sa bersikulo atong basahon na nabutang ba nako, wala diin ako nabutang, sorry lang. Busa mao kini ang pag-ampo ni San Pablo. Busa sa pagkasayod namo niini, kanunay kaming nagaampo alang kaninyo. Nagahangyo kami sa Dios nga sa Dios nga ang iyang espiritu mohatag kaninyo sa tanang kaalam o pagsabot aron masayran ninyo ang hingpit kung unsa ang iyang kabubuton alang kaninyo. Pinaagi niini makakinabuhi kamo nga mas maangayan sa Ginoo nga nakahatag og kalipay kaniya og mahimo usab ninyo kanunay ang maayo og madugangan pagayod ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Kay lig-on kamo sa Dios pinaagi sa iyang kahibulungang gahom aron nga bisan unsa ang mahitabo makalahutay kamo nga adunay kalipay og makapasalamat kamo sa Amahan tungod kay gihimo niya kamo nga takos sa pagdawat sa panulundon nga alang sa iyang mga katauhan nga panulundon nga anaa sa kahayag. Giluwas niya. Okay. So, dito lang. So, mga igsuon, mao kadto siya ang mga pipila ka mga leksyon nga ato ang natun-an. So, kung ato ang tan-awon, kita magamit gayud sa Ginoo kung magpagamit kita. So, kung masabtan na nato siya, wala na siya lain nga ulay lain nga mahimo ta kundili mutuman sa iyahang kabubuton. So hinaot nga magpabilin kita sa atong pagtuo
ug paningkamutan nga magamit kita. Paningkamutan nga mutubo ta sa ato ang espirituhanong pagkinabuhi. Karon gitudluan pa kita, sunod kita na pod ang manudlo. Kay aron matuman nato, mosangyaw nato ang mga maabot nato ang giingon sa Ginoo, isangyaw ang tibuo, ang pulong niya sa tibuok nasod. Sumala siyang gimando ngadto sa iyang mga disipulo. Magamit kitang tanan para sa iyang kaymayaan. Naa sa atoa ang pagtugyan sa atong kinabuhi. Mag-ampo ta. Salamat Ginoo sa imuha mga pulong. Kabalo mi Lord nga doon na kay pamaagi sa pagsulti sa imuhang pulong nga masabtan gid sa imuhang mga tawo. Ug among pangayoon Ginoo nga imo kitong panalanginan sa amo ang kinabuhi. Hinaot ta Lord nga ikaw gayod ang magapadayon sa pag abris amo mga kasing-kasing Ginoo sa amo ang hunahuna nga padayon ang pulong nimo Lord maoy patubo sa amoa. Dili lamang kami makontento nga magpaminaw lang sa imuhang pulong, kundili mutubo gid kami Ginoo. Kay anaa man sa imuha ang pagpatubo sa amoa ug pag mutubo nami mahimo na kaming magbunga ug mahimo na kaming magamit nga nasa kalambuan sa imong buluhaton. Thank you so much Father God. In Jesus name, amen.